Bastardo. Sa nga kanta ang kumpos. Kita to sa langit yang kumpos. Mayong hapon sa tanan. Medyo Balik. dugay-dugay na kuha makaawit. Kanya abot pagi ko dire. Ilantan pa jud ko. Yo. Gospel singers sa first album ug sa second album kami uban Brother Sadrak o usa pud ta nga gigamit sa Ginoo nga makahimo sa pag awit na bisag dili ta makawali pinaagi sa awit pagsunan usa di siya kaawit nga nahimo lamang sa duha ka oras nga compose. Kaya kini awita karon ni lukop na pod sa ato ang mga kaigsunan isa pa sa dili mga magtotoo. Nag himo mi og serbisyo sa patay buhi. Dili siya patay di ba? Kanang nabinlan sa namatay.